Duha ka maghigalang lalaki na patay sa drug operation sa Opol, Misamis Oriental. Matud pa, misukol ang duha kinsa notadong drug pusher sa lugar. Ang mga napatayng sospek nakuhaan sa bug armas o granada, ingon man ilegal nga droga. Nakatutok si Clyde Macascas. Patay nang nahidangat sa ospital ang duha ka managhigalang lalaki kinsa na posilan patay sa mga operatiba sa Regional Drug Enforcement Unit ato silang gikasang drug bypass operation Martes sa gabi sa Opol, Misamis Oriental. Nisukol matud pa ang duha ka sospek batok sa otoridad dihang nakabantay nga pulis ang katransaksyon. Mipabuto kuno sa iyang 38 revolver pistol ang usa sa mga sospek nga si Nick Macalalag Jr. Samtang ang laing sospek nga si Joseph Macali misulay nga ipabuto ang MK2 fragmentation grenade nga matud pa wala makabuto. Ang kani sa granada ang iya gilabay niyang nabunot yun niyang safety pin o safety lever pero wala ginibuto ang granada. Ang katong 38 nakapabuto gid siya ka duha ka beses. Driver og taxi si Joseph Macali nga taga Cagayan de Oro City. Samtang si Macalalag taga Iligan City. Gawas sa armas ug granada na-recover sa duha ang duha ka sako sa gituwang shabu. Mark money og taxi nga sagad kuno nilang ginagamit sa transaksyon. Kani sila gikan sila sa gawas kaubang gid sila sa prisuhan nakagawas pod. So ni wa magid sila mundan sa ilahang bisyo. Moto nga ni delisted na pod ni sila. Maski patay na, pasakahan kuno gihapon og kaso sa kapulisan ang duha ka sospek og kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act, laing kasong paglapas sa Republic Act 10591 og Comelec gun ban ang dugang ipasaka sa duha. Uban si James Yap sa kamera. Ako, si Clyde Macascas para sa One Mindanao.